For today's video, swap tayo ng multi-cab na si Blue. Balikan ninyo, let's go! Morning guys, another video. So karong adlaw guys, niya ako diri sa barangay or Purok Kamalig ba ni? Na dis Dumalinaw o nag-wait ko sa akong ka-meet up nga kaswap ani atong multi-cab guys, KLX. So tanaw na to kung unsa ba ilang unit, okay ba? So nag-ready na ako diri guys. Kung in kaso kauyon ta silang unit, maswap na to ron. Kaya medyo di kaya ang maintenance guys, no? So paabot lang ko. Okay guys, narating atong naswap guys, no? One anak ko na video ganya kay for privacy na lang po sa tag-iya, no? So mo ni ang unit nga gibaylo sa tong multi-cab. So far sa ako nabantayan, goods pa man. Baga pa kay gligid, dayon baga pa pong brake pad kay murag service lang niya, no? Then okay pa pug andar. Ang kadina lang niya medyo luag, adjust na ko na. Murag stock pa man pod. O baga pa pug kay gligid. Yang brake pad okay pa pod. Ako lang ni asitihan kay pauli na tagbukid. So goodbye kay Blue. For good po ni nga pagka-swap guys, kay katumang gud siya guys. Kung minus ang atong budget guys, maglisod gud ta, no? Kung mangayo ang makina ato. Kani siya okay ra. And makadali gud mi ani. No, di na may makakarga daghan pero bintaha na ni. So para nako goods nga pagka-swap ato sa Butangag City yang kadina guys. So tara guys, biyahe na ko. Let's go. Perfect gani siya dari nga dalan, okay, medyo batuon dayon ay pagkalibaong. So design gini motora para sa bukid. So guys, atangin na po ninyo atong sunod nga video, no? So ako na ning tapuson atong video diri o until next video na po ug atangi ang akong pag-restore ani atong KLX nga gidala-dala karon. So that's it. Babush.